Sa mga bata or mga tao nga natawa aning pitsa ha Marso 24, unsa man puy hubad niini? Kung ikaw na tao sa Marso 24, na imuhang pagkakutikutihan. Dali ra ka masapot. Nya, ang imong mga ginikanan ug mga igsuon, magkuan sad nimo, magsaway. Nya, ikaw, gusto sad ka nga makahuman sa imong pagtuon kay gusto ka nga mutabang sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Unya ikaw gusto ka mamalit og mga yuta, balay ug mga alahas. Paningkamot lang jud aron matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Mao na imong hubad sa Marso 24. O mga ka Marso 24 diha og sa mga tao nga nakakita ani nga video, sa mga interesado, you can like this video. Please share this video and subscribe. Also, you can comment below. Thank you.